Unsaon man ni karon? Unsaon naman ni? Unsaon man ni? Unsaon naman lang ni nako karon kasi sa akong butong. Akong buko. Nga naa may mga kigwal dal ali na ay mga kigwal. Amin kay maigo kami. Agay. Say hi. Hi, oh say hi. Hi. Butlogan. Tura ka ka. Tura kay maigo ka. Ayaw doon! Ayaw doon! Kimigo. Init. Init siya pa. Baboy oh. Hi baboy. Hello baboy. Ano mag baong suman? Mimin.